DXDC Radyoman Report. Sunod-sunod man ang pagtaas sa presyo sa petrolyo sa nasod sa Pilipinas ni ulahing mga semana, apan ang mga van operators and drivers wa pay plano nga magpausbaw sa pitihan sa Utility Vehicle Express diri sa tuang syudad sa Davao. Sumala ni SM Van Terminal Supervisor June Sendrias nga wala pa may isguti sa ilahang organisasyon ang pagpasaka sa plitihan alang sa mga pasahero nga mobiyahe paingon sa Davao North, Cotabato. Sigon ni Sendrias nga sunod semana pa magpahigayon og panagpulong ang ilang organisasyon o gahayan usa sa matuki mao ang usbaw sa plitihan. Sa karon wala pa base na maabot na. Wala daghan pa sa mga drivers, operators ni angal na reklamo na, sabi ko reklamo kay mahal na kayong petrolyo. Sa karon sa mga driver, normal mga reklamo kasi itaas ang rodo. Pero kasi mo pataas mig pamasahe, pero sa karon amo sana tanan. Singgit ni Apolinar Pacquiao sa Kidapawan Southbound Utility Van Transport Cooperative. Patas anong 50 pesos ang pamiliti sa mga van passenger aron di sila malugi sa ilang matag biyahe sa Davao paingon Kidapawan City, North Cotabato. Gibutyag ni Sendrias nga sa miaging tuig pa kun 2022 pa sila katapusan nagpausbaw og 50 pesos nga pliti sa mga van passenger hatod gihapon sa oil increase nga rason. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Joel Garay Tatak, RMN. Tatak RMN.